Dili sayon sa inahan nga magsudong sa iyang anak nga mamatay, nga ni buhaton gayon sa inahan kutob sa iyang mahimo nga mabuhi lamang iyang bata. Ug sa mga medical cases usahay mo sakripisyo pagayud ang inahan aron lamang mabuhi ang bata. Bahala siya nga inahan mawadaan og kinabuhi. Ingana kabililhon ang kinabuhi sa bata. Pero sa atong pagbasa karon daw sa halos walay kwinta kining mga bata ang inosente nga gipapatay ni Herodes. Kung atong imaginon, pag-abti gayud ni Jose nga mubiya sa Bethlehem paingon sa Ehipto, sumala sa gitudlo kaniya sa anghel. Ahong gitan-aw sa Google, ang distansya ini 690 kilometers. Kung ang ilang pamaagi sa pagbiyahe bagtas ra o sakay sa donkey, pila gayud kaadlaw siguro sila makalingkawas niadtong disyerto ang pinaka-shortcut nga dalan. Igana ka mahal si Jesus ni Jose nga ni dili man gayud masayop ang Dios, kay ang Dios magatiman man kanato, pero iya pagid kining gisalig kang Jose nga tawo ang pagbantay sa iyang bugtong anak. Pagkakasaligan gayud ni Jose nga ang tibuok pamilya iyang napanalipdan. Kung atong lantawon kini nga mga panghitabo mga kaigsunan, hangtod karon nagpadayon. Dili lang ang panahon ni Moises diin ang tanan nga mga lalaki nga nagpangedad og 12 paubos. 2 anyos paubos gipapatay ni Paraon. Panahon ni Herodes mao gyapon iya gibuhat. Apan hangtod karon ana paghapon kini nga mga panghitabo dili lamang didto karon sa Israel o Gaza nga gira, kundi dili sa tibuok kalibutan. Di ang mga inosente walay kasayuran nga sila patyon sulod sa sabakan sa ilang inahan. Unsa man ang paglantaw karon sa mga tao sa kabililhon sa kinabuhi sa mga inosenteng bata nga naa sa sulod sa inahan, sa sabakan sa inahan, ang pinaka-secured unta nga lugar sa kinabuhi sa tao. Karon natong gisaulog ang pista sa mga inosentes, mga martir nga bisan sa ilang ka-inosente nagdaig sila sa Dios pinaagi sa paghalad sa ilang kinabuhi nga sakripisyo alang sa atong Ginoong Hesukristo. Diin sila nakaambit usab niining mga pagsakripisyo sama sa atong Ginoong Hesukristo. 30 anyos ang milabay inga nagyapon gidangatan sa atong Ginoong Hesukristo kana tungod ra lamang sa kasuko sa mga punuan sa nasod, tungod ra lamang sa pagsilos og kasina nga ni si Herodes. Nabantugan kini o gimantala kini sa emperador sa Roma kaniadto nga mas maayo pa ang mga mananap ni Herodes kay dili pa niya hilabtan. Kay sa mismo niyang mga anak, mga in-laws, mga uncle, pananglitan magkamatikod siya nga daw sa mangilog sa iyang trono, iya gayud pamatyon. Diha nahimong banggiitan si Herodes, ang amahan ni Herod Antipas. Banggiitan siya sa pagpamatay og tao. Hangtod na kining mga inosente gipamatay tungod ra lamang sa kasuko. Kung sa atong panahon karon mga kaigsunan, ang mga inosenteng bata sulod sa tiyan sa inahan, entero kalibutan gipamatay dili tungod sa kasuko, pero tungod ra lamang sa pagkawalay pagpakabana kung unsa kabililhon ang kinabuhi sa tao, tungod sa kahadlok sa ilang economic status, tungod sa ilang mga kabalaka nga di na sila makapanaw-panaw, tungod sa ilang kabalaka nga basi madisfigure na sila, nakalimot sila kung unsa kabililhon sa mga mata sa Dios ang kinabuhi sa tao. O nga niining pagsaulog nato sa pista sa mga inosentes, magampo kita. Ngamta mga tao malamdagan
may tungod sa kinabuhi sa tao, sa kabilihon sa kinabuhi sa tao. Ug usa sa mga pahimangno ug pag-awhag sa mga mystics, mga balaan ng mga tao, mao nga kung mag-adapt kita og bata, naa say spiritual adoption sa mga aborted children. Nga matagabi kung kinsay atong i-spiritually adapt nga mga biktima sa abortion, maghalad kitag mga pag-ampo alang kanila nga sa ilang ka-inosente, hatagan unta sila sa Ginoo sa kahingpitan sa kinabuhi, ug nga sila nga atong iampo matag gabi, sila usab ang musugat kanato sa panahon nga kita mamatay na usab. Ingan ang pagbinaylo ay mga kaigsuonan, bililhon ang kinabuhi sa tao nga dili matapos sa kamatayon. Manindog kita og atong ipadangat ang atong mga pangali.